RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon mo kining usa ka babay nga taga Simala, Cebu nga Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Marites. Sakit kis dunggan ay sigsagit. Di ba? Siya nga sa dahagot kung ganahan ka. Abi ba sa lubi, ha? Na, waka na ako na. Si number 26. Hindi mo na lang na. Abi ba, here, baligaw sa ka-join. Oh. Thank you niya. Thank you kayo. Thank you sa nimo. Nakalingaw ka na ako. Ako din si Donna. Ikaw, number 5. Ako si Harold. Harold. Friends na to. Sure. Bayot, malakaw na ta, uy. Ang gabiin na ba kaayo? Mamauli na ta na. Doon na. Mag-food trip yung mga players. Taligarahan ka mo kuya mo. Pwede di, Pwede kayo. Uy, Bayot, mamauli na ta. Basket na ba atong gipananghit sa atong ginikanan nga mutan-aw ta. Way labot ang laag. Laag din ang mag-food trip lang. Bitaw. Sabay pa yung bukuig na ka na mo, miss. Sige si Marites. Marites ang akong close friend. Bahala mo, eh. Kung dili pa mo mamauli, basta kay ako mo pauli na ko dondon. Uy! Doon na lagi tamday, uy. Madundun ka naman. Bahala lagi mo. Kung manlakaw pa mo. Basta kay ako mo pauli ko. Period. Dili magyud ko makatuog, uy. Mukadlaw na lang. Si Dondon ang akong giuna-una. Nabalaka man ko niya. Hain magyud ka ni Bayuta, uy. Wa mo gyud mo tubag sa akong text kung nauli na ba siya. Siya ra ba tong usaang ni Kuyog sa mga basketball players kaniha. Tawagan ako, be. Uy, hala. Out of reach. Ano dili man makontak si Tonton? Hain man gyud ay sila. Nagtungok ka man din sa imong kwarto. Gawas sa tong imong bisita. Oh, bisita? Si kinsa man, ma? Ay si Dondon, si kinsa pa man di ay. Ang imong BFF nga bayot. Gawas sa to kay murag dunay problema. Oh, unsa? Friend. Wanag yun. Na-virgin na lang yun ko. Unsa? Unsa yung na-virginan ka? Ang akong... Ako lang yung... Ang akong lubi, friend. Ay, sakit kayo nga. Nindot. Oh. Si number 5. Si Harold ba? Si Harold yung may naka-virginize. Ako pagkababay, tay. Ay! Manukang manggod ka! Ikaw ang bayuta ka ba? Wag kay buot, uy. Ngano ko tawag imo man nagisulti na ako? Bahala na ako ako'y buot para di mo. Basta kayo, dahil nakatilaw na kong langit. Ayaw na mi si Harold, friend. Ayaw na mi. Oh. Nganong ingon sa nasakitan man kus gikumpisal na ako ni Tonton. Nganong ingon sa naglagot nga nagselos ko nila ni Harold. Ngano man eh? Ang akong lupi. Di lang yun ko virgin. Ukan kayo, friend. Sakit kayo nga. Oh, si number 5 mo. Si Harold. Si Harold yung mo'y naka-virginize ang pagkababay. Ngano ingon sa
Sa naglagot mo ko sila gibuhat. Nga naman eh. Nga naman eh. Ano ka, oy? Ano sa kabudabuang ka diha? Galit ka mangisagit? Basta na basta nang imong gipanglabay diha? Pasagdi lang ko ninyo, ma. Tungod kay nabuang na ko. Nabuang na kitingali ko. Ah! Friend. Oh, nga naman ka, friend. Nga nung naghila ka? Si Harold mo. Nasakpan yun ako. May lain siyang uyab. Babae pag yun. Nga nung mahibong pamangka nga manguyab siya glain. Natural. Kay ang lalaki para ginas babae ug ang babae para ginas lalaki. Agay, oy, mamira man ko kag buhok. Ayaw na kitong uspa magsulti ha. Di ka naman day ha. Wala lang yun may katungod dahil nga mga bayot. Nga malipay ka uban sa usa ka matuod nga lalaki ha. Nga among mahalon. Pwede na magunda. Nga bayot o lalaki. Bayot o bayot. Muna. Dagan pa bang gandi na? Ari na palang ka nako. Kaya di giti ka pahilakon. Mahalon tagit ka. Og dawat na ko imong pagkabayot. Oh. Kaluan di mo ay! Ay, dahay. Di tayo talo no. Friends ra ta. BFF pag yun. Love, tabitaw ka? Abi ni mo, diha ko lang ni masuta sa dihang gikaila mo katong nagnan og Harold. Kalit mo kong gibatig selos ato god. Unya naglagot ko nimo. Ninyo. Ilabi na atong nisulti ka nga maunay nahitabo ninyo. Naglagot ko. Naglagot ko nga naluoy ko nimo. Day, inang bugnoa. Inang bugnoa. Oh, bugno ah. Mau ba? Mau ba? Bugnoa tagad ka. Aron mahigmat. Tagad ka. Agay, oy, mamugno. Buhiin ang akong buhok. Oy, buhiin ba? Unsa ba? Oh, tanawa. Ikaw rin gikutasan kay imo kong gibugno. Pero wag yung ko musukol nimo. Sakita lang sa kong buhok oy nga imong gibirada. Aron may mata ka, day. Buang-buang ka. Mangunay ka. Friends na, uy. Babae ka. O bayot ko. Lalaki ako gusto. Lalaki ka. Og bisag unsaon pa na nato paghubad, lalaki gud ka. Og para ka lang sa babay. Nasa ba? Sagpaa! Ah! Unsa man? Nakuwangan pa ka? Tingali ganahan pa ka mo sagpa. Nakuwangan pa ka? Tingali ganahan pa ka makatulo. Hoy, Dondon! Balik diri, oy, Dondon! Oh, Marites. Ano man to si Dondon nga akong nasugatan? Mura man tong giluod. Pero nagsigi og tigwa. Oh, uy. Nausa man sa nang imong dagway. Ang buhok ni mo ay kalkag kaayo. Ay, sa imong aping na muwapod. Binuhatan ning Dondon, ma. Gibugno ko niya. Og iya kong gisagpa. Mauning namuha ning akong aping. Unsa? Kay nga luman ko no. Unsa may inyong giawayan? Nasuko man siya. Nga akong giangkon siyang atubangan. Nga nahigugma ko niya. Unsa? Isultihan ko ni Mama ni Mr. Marites. Kung sumadabuan ka, nagpagkaubos ka sa iyong pagkatao. Sa iyong pagkabay, tungod lang sa kabayo. Wa na ko tuyo ang mahigugma ko sa kong best friend nga bayot pa. Wa ko ni tuyo ah. Kalit lang ning nito nga. Pwes, patiya ka na po, patiya. Kaya ang bayot yun na. Mangita yun ang lalaki. O imposible nga mahimong kamo ni Dondon. Pa, Buka na. Taas kami ang pangandoy ni mo, Marites. O dili kitong bayot, mao'y among ipangandoy. Nga mamahimo ni mong uyab. O ba na sumabot. Pinagaba lang. pa, Pinagaw ka ng mama ni mo sa syudad. Silang diamili ni mo. Sumasakpardo. Adto ka dito, aron malingaw ka.
ug malayo ka na itong bayot mong higara. Bahala nagbangita ka og lalaki dito. Basta lalaki lang, dili bayo. Sa pagkakaroon, ania na gyud ko sa basak pardo ni Tia Meli. Pero sa gihapon, si Dondon ang ania sa kong hunahuna ug sa akong kasing-kasing nga nabuang. Hinaot na lang ko nga unta. Maparok kining akong ug maulian ko aron mawa na ning sayop kong pagbati sa higala kong bayot. Nguyab na ko nga si Tony, apan wa gyud ko'y pagbati para niya. Si Dondon pagihapon. Buang gyud no? Dini na lang kutob. Ang salamat, RMN. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw nining tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Ako di ay si Jongjong, 26 anyos ang edad, ulitaw ug taga Sindangan sa Buanga del Norte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kong gibati nga sukad sa gamay pa kong bata nga nagantos na ko niini. Aron inyo masabtan, sugdon ko sa dihang grade 1 pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Jongjong, sige na kaon na. Kay maliit na unya kasi imong klase. Ma, Oh, nansa man ka? Magitutukan mo lang nimo ang plato. nahiwi maning plato, ma. Unsa? Unsa nahiwi? Di ba, mga lingin man ang atong plato? Oh, kaningin man bitaw na. Nahiwi manggod. Unsa? Nayabag naman ang pananaw ni mo dong. Ano kung tao nahiwi ang plato? Di na lang kumukaon mo kay nahiwi ang plato. Unsa? Unsa ba'y nahiwi ang plato? Ayambot ng atong anak miyon. Wa na lang sad nako pa eskwela ha. Kibasig maun sa eskwelahan. Nagpanligpong siguro siya. Mga ako na lang gipahigda. Oh, unsa may gibati nimo, Jong? Nahiwi lagi ang plato. Unya, nagtanaw ko ninyo. Nahiwi pod. Unsa? Naunsa man ka ning anak nato miyon. Oy. Mo, di ay nga wawa ka mo eskwela? Mao jud. Kay nahadlok man si mama nga malipong ko din sa eskwelahan. Nigutom tingali ka. Nagkaon nagiunta ko. Kay gipakaon ako mama aron mo eskwela. Unya kay lain man kaayo nahiwi man plato. Tatawanan po na nanahiwing plato, oy. Lagi. Hasta pod ganing buwan dahiwi. Katawanan man ka, oy. Naunsa ka day ka adto, no? Butlong. Kalit man lang to. Hasta sila si mama at papa. Nahiwi sa kong pananaw. Anya, karon ako, be. Ako. Mahiwi sa mong pananaw. Wa. Kay wa man ko'y kibati ron. Kanus aman din na mahitabo. Ambot. Wa pa ko kay baw kung mahiwi pa bang akong pananaw. Unsa? Nasab? Lain na sad ang imong pananaw? Oo, ma. Mutuyok na po ang palibot. O nangahiwi na po mo. Unsa? Ngano di ko, ma? Diribi. Higda. Kay basig malambos ka tungod sa imong lipong. Bidiri. Nya, kay may eskwela man ko. Ayaw na pag-eskwela, Jong. Kaya adto niya ka malipong sa eskwelahan. Unsa? Mabsent na sab ko. Congrats, Jong. Graduating kita sa elementary. Mag-high school na kita. Oo. Graduate na kita, Mia. Tana na. Pa-picture ka sa ba ng tumang classmates? Remembrance ba? Ngano di ka, oy? Sige lagi kinagtuyang imong mata. Kay pabuka ko sa kong mga mata. Maka... Laye! Nga nisuka man ko, Jongjong! Tama mo! Si Jongjong nasuka! Gikan sa gamay pa kong bata nga nakabantay ko nining akong gibati. Grade 1 ko sa dihang murag mahiwi ang among plato sa akong pananaw. Pag-graduate ako grade 6, kasukaon ko kung ibukan akong ako mga mata. Ug panington ko og maayo sa akong gibati nga halipong.
Ako lang giantos ang mauna kong gibati tungod sa among kalisod. Ug magsugmat-sugmat man pod, dili man pirmi. Hangtod nga naulitawon ako. Ug unya, Jong, tabangin niya ko ha. Maglungag tag para kasilyas. opa, Sama namahaw ka na. nagkapira ko pa. Og bahaw, busog pa man ko. Ngala sige. Sugdan na nato sa paglungag ang himuon tang kasilyas. Oy! Oy, sa taon mo dihan nga, dili pa ni mangundang. Kani utos na oy, utos na. Oy, unsa man Jong, kaya pa? Mani utos ata. Kawas sa diha lungag, kawas na. Ay. Sige, kawas. Gamay naman na niya ang kuwang ani pa. Ha? Okay na ni, gamay na lang kuwang. Oo, gamay lang yutod. Igo na nang kuanan gilaw mo na. Ako lang tiwason pa. Usa ko mukawas diri sa lungag. Pero ting paniuto na do. Gitawag na tang mama nimo. Onya na lang ko pa. Tiwason ko lang ni paglungag. Kay aron din ako muka na og pag-usab diri. Itsay lang ako palihog diri og biskwit pa og tubig. Ha? Mula na ako kanon. Usa? Biskit og tubig, imong kanon, imong paniuto. Gihuman gyud ay ninyo og lungag ang parasian? Ay, kanang anak nimo gitawas gyud niya glungag ang buhaton namong CR. Pagkaon na, Jong. Kaon na kay biskwit ug tubig naman to inyong gipangayo sa oras sa paniud to. Unya hago kayo ang imong trabaho. Kaon na. Kay nilapas na paniud to nimo. Oy, Jong. naon sama ka? Jong. Misulira pang gunang imong mga mata, ha? Grabe sa kong lipong pa. Na, pasilan. Tuwa na lagi. Naniud to raman gud kag tubig ug Ay, biskwit. bebe, ka na imong tangkugo og tingkoy, be. Ato ng pisliton. Kining, Minya, pag-utan dito, aron makahigop ni si Jongjong og init nga sabaw. Kumusta naman ang imong gibati, Jongjong? Kain paghihapon pa. Pero arang-arang nagamay kaysa kagaganina. Naunsak magkambata ka, oy. Ayaw na pagsakay og motor, ha? Ayaw na. Kay basig mahagbong ka. Ba? Magpa-check up ka ta sa atong sentro, Jong. Kay may nurse man diha. Di ko pa, uy. Unsa? Uy, nga naman. Mahadlok ko anang tuslukon kog dagom. Talawan kay ko ana. Maglain ang ako kabuhi nga magunhaw na. Basig mo rin ako kamatyan. Dili ang ako papanglipong. Unsa? Ambot lang pod. Kayo magunaw na nagani ko nga tuslukon kog dagom. Murag musamot ang akong lipong. Mahadlok ko tuslukon og dagom. Unya ding panahon na. Labaw na kong mahadlok mo adto og ospital kay basig makobit niya ako. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Grade 1 pa ko nga kalit nga murag mahiwi ang plato sa akong pananaw kung mukaon ko. Ngano man kato? May problema ka ako sa akong mata o sa akong pananaw? Pero sugmat-sugmat naman pod. Ikaduhang pangutana. Pag-graduate na ako grade 6, kung ibuka ko nga ako mga mata, kasukaon ko og malipong. Unsa masab kato? May kalabutan pa ba to sa dihang grade 1 pa ko nga mahiwi ang plato sa akong pananaw? Ikatulong pangutana. Nakasuway sa kong grabing lipong sa ulitaw pa ko. Dihang naniudto lang ko tubig o biskwit. Pasmo lang ka ni? O high blood o anemic ko? Kay mo apil manggod og sakit ang akong tingkoy ug tangkugo. Ikaw pa to katapusan. Ingon sa akong papa nga magpa-check up kuno ko sa among sentro. Kay na may nurse nga nakadestino dito. Aron kuno marisitahan kog tambal. Sa sentro bagid ko moadto o hospital. Talawan kay kog dagom. Nya samot na karon nga dunay COVID, mahadlok sad ko nga basig ma-COVID ko kung adto ko ospital. Unsa man sang klasya sa doktor nga akong duolon? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini nga akong suliran, Jongjong. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sab ako si Dr. Rene Obra mag-uban kaninyo sa inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi. Ang inyong mga suliran nga punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological ug problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede ka ninyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo.
nakadaghan ng mga kaso sa mga COVID din sa Sugbo. So mo kanang hinungdan nga hantod karon nag-social distancing lang gyapon mi sa akong partner nga mo'y motambag sa inyong mga legal nga mga problema. Si Atty. Ellen Bathan na hopefully di na madugay magkadungan na sa migsibya din sa tong programa kay gimingaw na sa ko sa akong partner dugay na ko kakita, no? So ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is that fear are nothing more than a state of mind, no? Tinuod gana. So kaning fear nagamutan na nako ani makita ni mong hinungdan kanong mahadlok ka. Pero mo yung dok unsa man ning anxiety. Ang kining anxiety is mahadlok ka. Pero ang hinungdan way klaro, vague. Pero hadlok lang gyapon ka. So mao nay diferensya sa fear o anxiety. Mao nay just state of mind, no? So do something makanduawi wag kag maka-stress, para dili ka mag-anxious, dili ka mahadlok. So, gikan sa Chungo Hospital Pediatric Alumni Association, para sa ako, no? Kaya ako bago lang kung nabakunahan og AstraZeneca vaccine, no? Para sa COVID-19. Ang vaccine, bisag unsang klase, okay ra gina, bisag unsang klase nga vaccine. Basta kay mas maayo nga magpabakuna na lang kita, no? Kadtong mga frontliners, pareha namo nga mga doctors o mga hospital workers, may priority, ang dili sunod ang tanan. Para sa ako, kung naalay available nga vaccine. Kung sudya sa inyong lugar, kung naanay available vaccine, ayaw pagduha-duha. Kung ingon ang inyong mga LGU nga, matagan mong vaccine, you grab the opportunity. Wa na gay ko mo sa managana ta. Okay? So, nga itong magtatampo karong adlaw, si Jungjung, 26 years old, taga Sindangan, Zamboanga del Norte. Wow, daghan tag suking tigpaminaw dia sa Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Butuan, dia sa Bukidnon, Davao, Cotabato, Sultan Kudarat. Daghan kay tabag salamat kay sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa atong programa. Okay? So sumasa nabati nato ganina sa drama nga gipadala ni Jungjung nga taga Sindangan, Zamboanga del Norte, punto medikal. Napaday ko idugang og pag-rate, no? Kay nakasaan ra ba ko ani ni Geodetic Engineer Rene Anciano. Tukayo ra ba rin ako, no? Engineer Rene Anciano. Ug ngadto sa anak nga Geodetic Engineer gihapon. Engineer Jeanette Anciano ug iyang mga staff, no? Puros ni sila mga Geodetic Engineer. Kanang Geodetic Engineer mo na mo survey sa inyong mga yuta, no? Ug ngadto sa ni Attorney Jim Marino diya sa Ronda, Cebu, ni Sir Lemuel Sagaral, nga taga-dihang dapita po sa Ronda, nga to ni Prisi Tantiado, ni Jing Lastimosa, diya sa Minglanilla, Naga nga area, no? Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa itong programa. So, ang problema ni Jungjung Medical, grade 1 pa lang dihang nakabantay siya nga murag muhiwi ang plato sa iyang pananaw kung magkaon siya. Pag-graduate niya og grade 6, malipong og kasukaon siya kung ibuka niya ang iyang mga mata. Hangtod nga naulitaw siya dihang kausa nga naniudto ra siya og tubig og biscuits ra ang iyang gikaon, grabe ang gibati niyang kalipong. Og gipaningot siya og maayo. Gitambagan siya sa iyang amahan nga magpa-check up og doktor apan mahadlok siya og tuslukon og dagom ug mahadlok sab siyang makubid sa ospital. So mo nang problema ni Jungjung, no? So ako nang tasatagsaon pagtubag ang imong mga pangutana Jungjung. Unang pangutanan niya, grade 1 pa lang ko nga kalit lang nga murag mahiwi ang plato sa akong pananaw kung magkaon ko. Ngano man kaha to? May problema kaha ko sa akong mata o sa akong pananaw. Pero sugmat-sugmat raman pod. Well, pwede na kay problema sa imong mata Jong, or simbako lang na kay problema sa imong central nervous system. Sa among pagtuon sa medicine, naantay gitawag nga astigmatism. Kasagaran na ning astigmatism, naan na siya pagkatao, no? At birth naan na siya. Nya, mo manifest na siya, maklaro na siya once
magkadako ng bata, no? Unsa man ning astigmatism? Abot pasabot ani na ay imperfection. No, dili ba perfect yo, dili sakto gyud ang mo panday pa murag nahiwi og gamay ang curvature sa imong eyes o sa imong kanang linti, kanang lens ba, no? Murag wa siya magtukma ang pag-curve niya wa magtukma. So mao na nga mo blurred ang imong vision bisan pa og duol or medyo layo-layo. So mao nang gitawag na to og astigmatism. Dako akong pagtuo nga mao ni ang imong problema. So unsa may mga signs and symptoms, buhay na ko signs, unsa may imong gipamati og symptom, unsa may mga obserbahan, no, sa mga ubang tao. So kung nakay astigmatism, blurred or madisturbo ang imong pananaw. Mo nang example, ang plato imong pananaw murag mahiwi, no? Mao na nga ang hinungdan. Usa pa tungod kang imong eye makuan man maluya man ang imong eye muscles, may strain siya, mo nang dili kay ka comfortable, mahimo kang discomfort, mga discomfort. Kunya because of the too much eye strain, mulabad ang imong ulo. Nga maglisod ka og focus, especially during night time, maglisod ka. Yan na ka ning tawag na to og squinting, ha? Squinting kana bitong murag mo kuan ka kanang partially mo close ang imong eyes para maklaro ang imong pananaw. Ha? Murag imong ihiyong ba, imong i-close gamay. Di po nang blinking paspas man. Kining squinting, imo lang i-focus ang imong eye, murag imong ihiyong, imong ipagamay ang opening para nga maka-focus ka sa imong pananaw. So mao na. Ug usabon nako, usa sa posibilidad gawas atong giingon nako ang astigmatism kung naa kay central nervous system problem. Pero kung wala kay mga gross neurological deficit, no? Wa gyud makuan. Unahon sa nimo pag inunta pangutana kung nabay doktor dan dapita ang imong pagpananaw, ang imong mata. Unahon ani mo og entertain. Okay? So ikaduhang pangutana. Nakasuway sab ko og grabeng lipong sa ulitaw pa ko dihang aniudto lang kog tubig ug ikaduhang pangutana na so biscuits, no? Pasmo lang kaha ni o ning high blood o anemiko kay mo apil man pud sakit ang akong tingkoy o tangkugo, ha? Ikatulo man pangan rog na rambol man din ako, no? Ikatulo ni pangutana ako na lang ning tubagon ni may katulong pangutana. Daghang posibilidad ngano nga moingon ka nga sakit ang imong tingkoy o tangkugo, daghang hinungdan. Kato akong giingon nga astigmatism, no? Wa magtukma ang curvature sa imong mata ug ang imong linti. Mao nang kuan murag ug sa panday pa wa gyud mahaom gyud ba. Another reason nganong naa kay panakik sa tingkoy ug tangkugo kung taas ang imong blood pressure, no? Di maingon nga kanang bata pa ka, no? 26 pa may imong edad noon. Pero bisan pa sa mga bata na mga pediatric patients nga tag-as ng blood pressure, no? So kinahanglan nga magpa-check ka sa imong blood pressure para masuta kung within normal range ra ba. Another reason is kanang among gitawag og vertigo. Kanang vertigo bitaw nga murag kag magtuyok. Pero imong sutaon kung kinsa may murag nagtuyok, ikaw ba o ang imong surrounding, imong palibot. Ha? So because of this vertigo, mulos ka og balance, mao nang murag kag malipong, nya kasukaon ka, murag gidagat ba, nausea. So mo na hinungdan. Another hinungdan is masinog anemic ka, kulang kag hemoglobin. So magpa-hemoglobin count ka. As we all know, ang normal hemoglobin is 12 to 14, no? Ubos-ubos gamay ang babae kaysa lalaki. So 12 to 14, mga within that limit range, mo nang normal hemoglobin count. Another reason is tungod kay wa kay saktong kao, no? Gamay ra tay ko ang biscuit sa mga katog tubig, no? Kuwang. So hypoglycemic ka. Posible na siya, ha? Hypoglycemia. Kulang ka og nang inunta glucose sa imong lawas. Ug simba ko lang katong giingon nako kung naa kay central nervous system problem.
So may mga hinungdan nga nung imong kana kay problema sa tingkoy o sa imong tangkugo, no? Sunod nga pangutana. Pag-graduate na ko grade 6, kung ibukan ako ang akong mga mata, kasukaon ko og malipong. Unsa man sad kaha to? May kalabutan pa bato dihang grade 1 pa ko nga mahiwi ang plato sa akong padanaw? Posible. Posible nga may connection pa to, no? Kaya sa akong balikon, tungod kay wa magtakdo ang curvature sa imong mata o ang linti, mo-adjust ang imong mga muscles dang dapita sa imong mata. Unya maka-cause ni siya kung balikon og eye strain. Because mo eye strain man ka, mao nang mura kag ma-imbalance o kasukaon ka, no? Makuan ka kanang maluya ba ang imong mga eye muscles. So akong ika-sugyot diha sa Sindangan o diba sa Zamboanga City ba mga to ka, magpakita ka og ophthalmologist, ha? Ophthalmologist ang imong duolon, ha? Dili optometrist, no? Ophthalmologist. Para nga ma-examine ka og masukdan ka og glasses, no? Para nga makorrekted ng inunta diferensya diha sa wa magtukma nga curvature sa imong mata o sa imong lenses, no? So ikaw pat nga pangutana. Ingon sa akong papa nga magpa-check up kuno ko sa sentro kay naa may mga nurses nga makadestino dito. Aron ko no maresitahan ko og kambal. Sa sentro bagyod ko moadto o sa hospital. Talawan ra bagyod ko og dagom og may COVID pa. Mahadlok kong matakdan ko og COVID, moadto ko og hospital. Unsa pa sang klase sa doktor nga akong duolon. So natubag na nako na siya jongjong, no? So moduol ka og ophthalmologist, no? Ang mga nurses na mangyapon na sila nagtrabaho sa sentro, sa hospital, pero kanang mga nurses dili na sila maka-resita og tambal. Ang ilang trabaho, of course, mo take care sa mga pasyente, partner na namo sila, pero kung balikon, mukare ni siya sa order sa mga doktor ug unsang klaseng tambal ang angay ihatag sa pasyente. So moadto gyud ka og ospital, ayaw lang da sa health center. Ug kung nahadlok kang matakdan ka og COVID, siyempre magbantay lang ka katong mga social distancing, face mask, ug hand washing, no? Or na ba kay face shield. Ha? Kay wala gyud ko mo sa mabinantayon ta para dili ka matakdan, mahadlok ka og mahadlok kag dagom. Imo na lang gyud yung overcome kay namo mga klaseng dagom nga gagmay, no? Mga kuan na disposable. Gawas sa ophthalmologist ang imong duolon, muduol ka og internist o bisan family med doctor, no? Para nga masuta ang imong blood sugar, ang imong heart, ang imong blood pressure kung within normal limit ba. Okay? So mao na ang akong masulti jongjong sa imong problema. And once again, regards ninyo diha sa Zamboanga del Norte, no? Labi na gyud sa bag-o natong diplomate sa Philippine Pediatric Society nga si Doktora Michelle Go. Ako ning anak-anak sa kasal, ha? Silang Dr. Ondo Go. Kumusta naman mo diha sa Liloy, Zamboanga del Norte, ha? Ugban pa natong mga kaigsuunan diha sa Zamboanga del Norte. Okay? So, daghang kayong salamat sa inyong makanunayon ng pagpaminaw sa atong mga programa sa RMN. Once again, ako si Dr. Rene Obra with my partner, Atty. Ellen Bathan. Maningkamot ra gyud mi nga makahatag mig kulor og kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran nga gipadangat diri kanamo. Dili ka mo mangluod o dugay hatagag pagtagad kay daghan kay mig madawat diri o dili ka mo maulaw o maikog o maunsa pa ba diha mga negative thoughts about your problem kay kitang tanan adunay problema. Manghinaot ko nga ana sa kinakutlo nga pagtulunan karong adlaw. So gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio ng Bayan, Tatak RMN. Once again, daghang salamat o maayong adlaw.